Maayo ka na ninyo. Inom, inom, mga walay tarong kaon. May man ninyo kay busapan mo. Maret ka na ba nga unta mo? Maret ka na ba nga unta mo? Ang gasto ko nilang ikot. May wag bugas pala eh. Basin na birthday sila. Ayo! Oy, Ikot! Ayaw akong luto niya. Way bugas pala eh. Gutuma lagi kayo. Wala gyud pukoy koy. Luto dire ka mara. Luto dire wala pukoy. Wala pukoy andre. Di po kayo di ka mga atag nga gutom ngayon ang tao. Sa Biblia galay nga ang gutmon tagan. Oh. Pero karon kalinong karon mahal kayo ang bugas. Kung gusto ka, ata pa ka sa Biblia. Ata pa ka sa Biblia. Grabe po ka eh. Ay, mahal kayo ng mukan. Gutom kay ko. Planiton, mahal kayo. Nagkaita ba? Gutom kay mga bata dito. Ayaw! Patay gutom na kayo. Mahal ka mukha taon. Grabe. Ay, gutom kayo. Ano ba balok ka na? Dili sa panahon doon. Grabe po ka. Ano kay kay di ka mga atag. Kabaan na ka na ko. Abta na sunod adlaw. Ato na ko eh. Bahala ka. Ikaw! Few minutes later. Asa mo? Ikaw na tao. Wala Isang tao. Sa puno ba doon sa Lumbayaw? Ay magdita makakaon nito nga. Naamo ko'y uncle nito. Siya niya uncle nito. Tamisa ta. Ah, sige. Kuyog ko. Eh, oh, puslan man nga. Gutom kay ikaw ako tugain. Buti-buti ito. Ngayo ko niya bugas. Ano ka pre puti-buti ay. Ano lagi? Tama ito. Amo, baygon. Mamista lagi may ito sa, ano to, nabita? Lumbayaw? Puno, bayaw lang bayaw. Bako ba? Ah, wala. Kuya ko, may labo kong makakaon ko sa dito sa pista. Pangita ka sakyan. Nakala ko sa imong motor niya kay wala man nag-angkat. Oh, yaya ko nimo. Mahal kayo gasolina. Mahal kay bro. Kumpletin po ko sa imong motor bon. Ikaw eh. Utang ko na itong motor, bagang kong kwarta. Kanya lang tao. Ah, di ko. Huwag kayo na nanghatag na ko atong nangayon ko niya. Kuhaan, luto. Dalawa lang ko pa. Bahala siya. Kamo, pasakyan niyo. Tara, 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 tara. Kamo, mga to na ko. Pasakyan niyo. Kamo lang. Kamo lang. Dalawa gamit tao. Kay, ako na. Pot. 6.5 hours. Ako, di na lang mga pugtong na ko. Pagili pa uban. Di ba miya nung wala yung rupay no? Ayaw mong sabak. Nasa tibot lagi. Kasi ko lagi rin ang wala na to. Papa na ba? Ay, nabot tayo ng mga kugtong. Kasi kusukan ng mga karne nyo. Bitson pa rin siguro. Wala. Sa pa ilang rupay pati taga ng karne ito. Ito ilang uncle, nakanto ilang Mga uncle. kulang yung buo, di o di ba kuyo. Ha? Ah, siya tapot. Pot ali sa diwa. Pot, pot. Eh, di kuan rabot ali ba? Maayo ka na ninyo. Inom, inom, inom mga walay tarong kaon. May man ninyo kay busapan mo. Mayroon ka na ba nga unta mo? Mayroon ka na ba nga unta mo? No.